Sa usa ka interview kauban si Dadiangka South former barangay kapitan Alvin Veneracion, gihingos ganiini nga trabaho sa usa ka bookkeeper ang magkolekta og mga dokumento atol sa pagliquidate og mga gasto sa barangay. Una pa man kini i-turnover sa musunod nga barangay kapitan. Human ang iyang termino, masaligon kini nga na turnover na matud pa tanang dokumento. Yes, siguro ang nagkulang na ana karon ang bookkeeper niya nga nung wala niya ginahimo ang liquidation kay wala naman kudya sa barangay. So, na turnover naman na sa ilang tanan, no? Apan depensa sa maong bookkeeper nga dugang kini sa iyang mga trabahoon kung subayon pa nila ang mga vouchers o resibo. Kaya ang akong bookkeeper, no? Ingon niya, kap, pwede man ato na pangitaon. Pero tungod sa kadaghan po nato sa transaksyon sa imuhang administration, bigyan nato na mga pass o balikan. Giuyunan sa kapitan ang nahimong pamahayag ni Veneracion nga ang dakong unliquidated funds sa iyang administrasyon natapok lamang gikan pa sa mga nauna nga administrasyon. Ang nakaapan lamang duna siya'y taas nga higayon nga mamahimo unta niyang sulbaron ang maong problema apan pakyas gihapon kining nahimo. Gikan pa sa panahon ni kanhing kapitan na George Katapang, namana ni kanhing kapitan na Flora Ponesto, hantod na pasa o namana po sa administrasyon ako. So dili na ito makuano, dili na ito malikayan, nga maingon na ito nga, tama si former kapitan Alvin Veneracion, nga katong 23.7 million is actually accumulated to, no? Pero ang big chunk ato actually sa iyang administrasyon nga 11 years siya, no? Sa iyang administrasyon. Nakitang rason ni Kapitan Garay sa unliquidated funds mao ang walay proper turnover nga nahitabo kaniadtong mipungko na kini nga bisan matud pa ang gipulihang kapitan nga si Veneracion wala mitambong. 28 years ang barangay, no, ani atong panahuna, no, paglingkod nako. 1991, maybe 17 years. Sa kadaghan ato siguro na anak ba ng ipang-ilo na siguro to diri sa uban ang mga dokumento. Why not the proper turnover sa amo atong mga dokumento? Tung panahon sa turnover, wa may wa mag-iingon nga giturnover ang mga documents, ang giturnover lang passbook lang yon. In fact, wala si Kapitan Alvin Veneracion during sa turnover. So wala records nga mga giturnover. In fact, I think ang isa sa ato ang makakuha na, of course, at that time, ang team sa atong turnover, ang atong DILG man. So ang DILG mismo, maka-attest to that, nga at that time sa ato ang turnover, wala mga dokumento nga ipanghatag, even ang mga resolutions, even ordinances, wala yun, even kiningsakan. But amo lang nahibawaan later, kaya na may mga ginapangita, nga daghan o na pile up ng mga documents nga naa sa bodega. But supposedly it was properly turned over. Na turnover matud pa ang mga dokumento apan passbook lamang ang gihatag kanila. Karon nga magpabili na lamang kining continuous paning kamutan matud pa sa kapitan nga dili na siya makadugang pa sa unliquidated funds o kung mamahimong iliquidate na ang mga angayng iliquidate sa iyang administrasyon aron dili na kini mudako pa pag-abot sa panahon nga mahuman iyang termino. Well, sa akong administration lang, no, buot pa sa buot kining 23.7 million, kung di yun na mo makita ng mga butchers, ani, dilipot kini additional, ano, no, kung tanaw na to, additional trabaho din sa akong administration. So, karon, ila akong taga nga, ako karon, akong ginatanaw ang pag-progresibo development sa akong barangay. So, kung makita na to din sa dokumento, ang iyahang kadre, paglingkod na ko atong 2018, na ay 23.7 million. No, unya ang kwarta sa bangko, July pa lang, or June pa lang, na alang sa 1.9 million, na kini, tunga pa man sa administrasyon atong panahuna. So, naapay another 6 months. Kung iya atong ikumparar din sa 2021, no, kung makita ninyo, na ay 23.9 million, no, so, 23.7 man atong ila. Kung atong pagkasumahon, na-excess ka 163,000 na kinanglan pa po na ako i-liquidate. Pero kana, madali, na actually, na-liquidate na siya. Pero kung yung pagkatanawon, atong ending atong, di ba sa pagpanghambog, katong ending na mo atong December, pakita na ito ang barangay na ay 34 million.
Wala matud pa sila nag-istorya sa ex-kapitan atol ni ini. Pagpaklaro ni Kap Garay, kining tanan parte lamang sa ginahimong pagsubay sa ginapagitang unliquidated funds. Resulta nga ma-mention pa ang ilang mga pangalan. Nangayo sab siya og dispensa kung doon na may mga nasakitan sa panghitabo. Actually, wala kami nagka-istorya ni Kap Alvin ani, pero natingala ko no, nga nung na ay mga issues ngayon ani. But of course, kini nga issue ni gawas ni tungod po sa pagpangutana atong trust fund atong 2013 nga dili pa ko official o nga dugang na lang itong mga unliquidated. So, ako nga nasakitan man sila nga na-mention ang ilang pangalan, mga tagpasensya, pero sa pagkatinood lang, dili ba po nato makalikayan nga dili ma-mention ang ilang pangalan kay nag-takeover ba lang po sa ilaha. Hannah Perez, Brigada News.